Padayong nagpakita sa ilang walay hunong nga pasalig ang Davao Norte Police Provincial Office sa pagigbatok sa tanang matang sa kriminalidad nga nagdala sa sunod-sunod nga malampusong operasyon sa pagpatuman sa balaod sulod sa 24 oras. Sunod sa 24 oras nga operasyon, walay natala ang linuog nga krimen. Ang Davao Norte Police Provincial Office di nagapadayon sa ilang agresibong kampanya batok sa illegal nga drogas ug illegal nga sugal nga miresulta sa daghang mga pagdako sa tibuok probinsya. Nasayran nga duha ka individual ang nasikop sa naglahing anti-illegal drug operations nga gipahigayon sa Kapalong ug Tagum City tungod sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Atol sa mga operasyon, nasakmit sa mga otoridad ang gibadabanang 4.5 gramos sa gituang shabu nga adunay gibadabanang standard drug price nga 30,600 ka pesos. Na-recover usab ang nagkadayang drug paraphernalia ug mga butang nga gigamit sa paghimo sa krimen. Samtang sa Kapalong, ang hiniusang operasyon nga gihimo usab sa Kapalong Municipal Police Station, Regional Mobile Force Battalion 11 o koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency ni sangpot sa pagkasikop sa usa ka 39 anyos nga lalaki nga suspect nunot kini sa pagpatuman sa search warrant. Samtang sa Tagum City, gilusad ang buy-bust operasyon sa Tagum City Police Station nga may resulta sa pagkasikop sa usa ka 26 anyos nga lalaki nga suspect nga nagapalig-on pa sa kampanya sa Davao Norte Police Provincial Office batok sa illegal nga drogas. Sa laing bahin, mikusog ang anti-illegal gambling operations sa Panabo City, Santo Tomas, Davao del Norte nga may resulta usab sa pagkasikop sa upat ka mga individual tungod sa paglapas sa Republic Act 9287. Ang nakumpiskang mga butang naglakip kini sa biting paraphernalia, thermal printers, mark money ug cash proceeds nga epektibong makabalda sa illegal numbers game nga kalihukan sa maong lugar. Ang tanang nadakpan nga mga suspect ug nasakmit nga mga ebidensya ana nakaron sa kustudiya sa kapulisan alang sa tukmang investigasyon ug pagpasaka og tukmang kaso. Gipasiugda sa Police Davnor nga kining mga nahimo nagapakita kini sa walay buas nga dedikasyon, pagkamabinantayon ug kaandam sa operasyon sa Police Davnor sa pagsiguro sa kaluwasan ug seguridad sa matag komunidad sa probinsya sa Davao del Norte. Katropa, pabilintang magbinantayon para dili ta masikop sa mga balatian. Mag Sanson Plus Gold Capsule kanunay alang sa nagiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Bong Omaki Algabri, XFM News.